Lang. Alisa. Man ka padulong. Magto kog bukid. Magto kag bukid. Magunsa man kag bukid? Mutabang sa akong papa. Mutabang sa imong papa? Nagunsa man imong papa sa bukid? Nagsakag lubi. Nagsakag lubi. Kabalo day ka mo sakag lubi. Magbunot. Magtipok. Aw, kabalo ka magbunot? Mao? Dugay nakakabalo mo bunot. Katong grade 6. Katong grade 6 ka? Sure ka kakabalo ka magbunot? Amo na imong trabaho mo tabang din siyang papa magbunot. Nag-eskwela pa ka? Grade 7. Grade 7. Karon wala man ni klase. Mutabang ko sa akong papa. Magbunot para ihanda karong bagong tuig. Amo tabang kasi yung papa og pamunot para ihanda ninyo karong bagong tuig. Katong Pasko day unsa may handa ninyo? Kuan ra kining nagpansit og nag-spaghetti. Amayo no kinagihapon no. Haman day imong mama. Wala naman dire nagbuwag na sila. Nagbuwag na si imong mama og imong papa? Dugay na nagbuwag. 2 years. 2 years na. Pila mo kabuk magsuon? 8. 8 mo kabuk magsuon? Ano nagbuwag man imong papa ug mama? Naman siya lain. Nailain ang Mama. mao? Nakabalo ka? Sikyo. Sikyo? Taga-asa mo po nagka-relasyon yung mama? Tagayutuan. Tagabutuan ra. Gipuli mo sa imong mama sa sikyo. So, wala na jud mo nakita sa mga mahantod karon. Wala na. Wala na. Noon sa may reaksyon nimo nga pagkabalo nimo nga nanaylain nimong mama. Di kuan nagmugot kay wala naman siya, di naman siya makitaan. Kay kuan na naman siya lain, di na siya mukan sa balik. Dili na mo balik sa inyo. Pero nagkontak pa mo sa imong mama karon. Wala na. Wala na. So gipasagdaan jud mo sa pila mo kabuk magsuon? 8. Ipasagdaan mo magsuon nga 8 mo kabuok? Oo. Stapod. Ano karon niya mutabang na lang ko sa akong papa og pamanot og lubi. May nalang yak makatigom me, ihanda na mo karong bagong tuig. May nalang makatigo mo, ihanda ninyo karong bagong tuig. Karon lang, kung wala kay klase mo, yun na imong ginabuhat. Oo. Kung sa pa may lain trabaho sa imong papa, Nagdaping. magtaping, mutabang ka kung magtaping. Oo. Wala, bilib na ko sa imo no. Babae kang buhat ba, pero kaya ni mo ang trabaho sa laki. Lagi ya, saon man wala na ni mama. Sus, taon po. Ay, ya karon magto pa ka dito sa bukid. Layo pang bukid nyo agtuan? Oo. Ha? Magbakta sa kapadong dito? Sus, taon po. Sige, ani na lang. Nagoy hatag ni mo, oh. Oh, Isa man na iya. ha? Isa man na. Marta, para imo na lang ihanda sa inyong bagong tuig. Oh. Wa. O na pa, oh. Ipalit mo yung bugas, ha? Hindi mo bugas, ha? Nya karon uli na lang ka. Kung dili, agtuon na lang mo yung papa. Salamat ka ayuya sa imong gihatag sa among anak kwarta. Oh, sige, Morto. Dol. Agoy, idol mo ito. Uy, nasi ko, ano? Followers na ba ko ni mo, Dol? Sige, agto na lang sa bukid ninyo, kaw. Kaw.